Hello guys, good afternoon. So, ade may dakti diya na luya. Yan, ulisan ako ng asawa. An iya ni tanom ng mga salin-salin. Iya gin harvest, tas may nasalin. So, tomorrow luya. An iba gugti, an iba dagko. Pero okay la, di ba? At least may luya. Di ba? Kaya kamal kaya sa luya sa kalbayog. Napalit lang kami luya. So, yan na, diri na. Kaya kada mo naman luya. Naman. Pang gihapon. Ibang budget tapos. Ibang gastos tapos. Pang gihapon. Yawat gihapon, diba? Pan kuan. Akon siya huhugasan. Adi lang ang gamit kay gugti adi. Parang gilid-gilid ma kuan. Ini dire na ni namon gamit. Kay nagpetak bago nga toothbrush. So ini dire na siya gamit. Nanito. Niyan. Ayaw kay butang ito ni ate dida kay inuuyagan. Ang ate to nuuyagan. Tas nagdaralat akong padisan, puso sa saging. Ay, oo, puso sa saging. Iya, din pumok. Siya nagluto kay di man ako maara magpansan. Di pa maara.